Yes. Happy Easter. Happy Easter ninyo. Huwag yung mga tuhog, no? Kawat-kawat. Kawat-kawat. Sige, sa mga pangutana. Ako dahil tubog mo. Ang sa langay mo pati makakahuman na gyud ang ato ang pag-celebrate sa Easter Sunday o kamay yung mga mensahe karon nga tabanhang na gyud ang ato ang mahal nga Kristo. Okay. Katinuod lamang, musod na ganita sa Kwaresma, Semana Santa, murag bugat-bugat na siya, daghan ang trabaho, no? Daghan kay mo ni siya ang tuig, ang panahon sa tuig sa Kwaresma, Semana Santa, padungan sa pagkabanhaw, nga daghan gayud ang trabaho sa pari mo lingkod, magpamisa, muhatag og recollection, muhatag og mga sani kanang mga pag-counseling, no? Unya mag-andam pagyod puti baya ni siya ang mga celebration sa Paschal Triduum. So karon natapos na murag usa ka tunok ba nga naibot, no? Sa katunok, pero okay lang na kay kanunay man namo gibuhat, no? Ang mga tunok dili na siya magmudulot na namo, no? Dili na siya kay mao man gud ng trabaho. Pero ang kuang ang pinaka kuang gyud nga mawa na siya nga kakapoy ba ay tapos na, no? In fact, pagsugod pa lang sa Huwebes Santo, puingon nami, one down. Hangtod sa Biyernes Santo, two down. Pag-abot karon, no more down. Siya, no? Nya, manghinaot ta, nga kini siya ang atong pagsaulog sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, sama sa akong ingon ganiha, sa misa, nga kita sad mabanhaw unta, no? Kay mao ining hagit, no? Dili lamang to alang sa Ginoo, kay sa Ginoo pwede to siya dili pabanhaw, no? Kapuni gani siya dili mamatay, no? Apan ang iyang pagkabanhaw na ay mensahe alang kanato. Makita nga miagi, muagi sad man ta kini siya nga pagkalisod, kini siya nga problema, kini siya nga mga sakit, no, mga pag-antos, no. Makita unta maka super ma-overcome nato, no. Maka-overcome nato kini siyang tanan, no. O kana siya ang mensahe nga bisag tuod niya pata dili pa mamatay ang ato ang mga kalisdanan, pag-antos, mga gibati sa lawas, no. Moabot ang panahon na kini siya payon gayod tagaantag og kaayuhan gikan sa Ginoo kay siya man ang nabanhaw, no. So mao kana siya manghinaot ta nga ang tanan, no, ang katawhan na Katoliko Kristiyano sa tibuok archdiocese kalibutan, no, makaambit unta ingkas siya kay gasa kini siya kapag kabanhaw. Bishop, iskutan mo kaganina sa wali ang divorce. Divorce, dili kayo to. Malaumon ba kita niling kabanhon sa Panginoon, dili papasardia sa Senado ang mga balot. Ako naglaom guide ko nga dili ka na siya makapasa, no, sama sa akong mga na dungog sa mga senador, no. Ang mga senador murag na ay siya baruganan, no. Pero okay lang nako kung dili siya makapasa siya, no. Kung mapildi ta okay lang. Kay dili kung mapildi dili buti pasabot nga nagmadinaugon sila. Kay ang simbahan magpadayon kini siya pagtudlo nga ang divorce dili maayo, no. Kay bisa ang tanan tibuok kalibutan okay kanila, pero ang simbahan kay maumanggod kini ang atong pagtuman diha sa kabubuton sa Ginoo, dili ka na siya makakuang gayud, no, makatandog sa simbahan, no. Ang simbahan kanunay magpabilin sa pagtulunan nga ang divorce dili ka na siya maayo, no. Bisag tuod ang uban nag-divorce dito sa kabatikan, nag-divorce ay problema. Basta ang atong simbahan, no, dili ka na siya mabago ang iyang pagtulunan sa divorce. So magig-alayan ta sa mga kongresista na pinakagani pabor sa divorce bill, mag-istorya ta nila. Yeah, oo, mao na ang himuon unta namo karon kay mao man ang gisugyot sad sa CBCP sa conference nga duolon namo, no. Kanang gitawag nato one-on-one, no. Kay kung dili ta mada sa katibok-an, one-on-one na lang, no. Basit pa lang unya, no, dito sa ilang mga isulti, dito sa ilang mga deliberation, no, dili makapasa, dili makasuod, no, kini siya nga divorce bill. Kay dako kini siya nga kaulaw, no, atong madawat, no. Kita Kristiyano, kita mayo kung siguro kung mga ateista ta wala tay gituhan na Ginoo nga kita bayad din sa Pilipinas bisag unsaon, no, ulan bumagyo, no, ayos lang, no, naata diha mo hikap-hikap ta sa mga santo, hikap-hikap ta na, no. Pero kung ang atong kinabuhi dili gayud mahaom nga nasa atong mga bulong gibuhat, no, wala gyud na say mahimo siguro nato, no. Kinahanglan atong barugan kay kita mga tao sa pagkabanhaw, atong barugan ang mga prinsipyo nga atong nakatunan, mga prinsipyo nga itudlo kanato sa simbahan. Wini ni plano katong mga one-on-one nga bigiga sa durot ani nila.
Okay, ang kinahanglanon karon nga one-on-one ang mga senador man. So ang kuan na kung asa ang senador nga area sa nagpuyo ang obispo nga tuangat to mao among pamalihugan. No, nga tuangat to sige ikaw diha senador sige sa Manila kanan man o sa Manila ang kadaghanan no. Ang uban diri sa Southern Mindanao no naapod sila no, so gi-divide lang namo na siya nga mga kuan aron mailhan sila no o nakailaman sila kanila no. Kinsa ning mga senadora nga diha Kini-base ang mando sa sa CBCP mao na siya ang dili gyud na siya mando nga okay gimanduhan gyud ka mao na siya ang underlining among ka tawag o ka among gisabutan underlining nga kanabang sige ano ko na lang nato kay dili ni madana nato sa tigyaw-yaw at tuon nato dito personalon nato aron sila makasabot pod kay basig dili pod ni sila makasabot kay nadaapod sa huyop sa kuan sa kadaghanan no o politika. Bishop, sunod-sunod na ang patay, Bishop. Ikaw sa imong kuan. Tinuod, no? Na alarma gani mi, no? Na alarma ako gihapon, no? Ako tuod na ako sa military, no? Una, ang akong panani, akong ingon nga siguro na ay tabangan nato kinisad nga mga ato ang mga police enforcers, no? Mga enforcement agencies, no? Kini sila nga mga kuano. Tabangan sila kung unsaon ni siya pag-resolbar no kay importante sad nga naa sila back up ikan kanato no kay usahay baya madismaya sila nga wala na mo tabang nila wala mo suporta nila silang gipangindan ba nga mao ni kamo way gibuhat no siguro kana siya nga area ngano man kila isa naman ang gitahasan sa balaod no sa balaod nga sila maoy musolbar ani no manghinaot ta no aton sila iampo no nga karon ay madasigon sad sila no dili sad sila usahay problema man gud diha no uslan man way magdoan so mao na siya no so kami diha sa chaplaincy no sa military ordinary ako ana siyang gingnan mga pari tabangin nato ang mga ato mga pulis ang ato mga military kay kina sila dili nato na sila kaaway atuan na sila no makatabang sila sa atong crusade sa atong mga rikudlo diha sa ebanghelyo nga sample kini sa pagpatay dili maayo no? Dili maayo kay una pinabuhi ka na siya dili nato na siya mabanhaw na panahon dili man ta Ginoo no dili mabalik unya ikaduha ang mga ginikanan ang mga pamilya ang mga anak kunay mga anak oy kayo no oy kayo sa atong mga nasinati dili baya liso dili baya lalim no lisod baya na siya nga mawala ang imong amahan mawala ang imong inahan ang part sa pamilya ang mga gayud mo kumol nato no mga kabataan so mao na siya So, permission sa kapulisan ang Yeah, oo. galing sa chaplaincy. Oo, mao na siya karon ang akong ipaigan. Ang problema karon kay ang mga chaplains na ako sa military gamay lang ni sila. So mangayo ko gihapon og tabang diha sa mga mandated communities, diha sa mga covenanted communities nga mutabang no that we will rally together no kay kung tan-awon nato no tan-awon nato kini sila nga mga killings karon no nagpailan ni siya nga number 1 kuwang ang atong movement no as force in police enforcers no kulang kay dili man ta din mga pare dili mo wala man may police powers no o katong nay police powers maunta to siya mo pagkaron kay siguro basig na kuampod sila no na sa nila pressure no so mao na naglisod pud sila sa pagsulbar ni maagi ba nako pero nakabalo ko nga naa ni sila yung mga gibuhat no apan ang atong buhaton karon as a community we work together, we pray together, and support, no? Support them, no? Sa atong mga siguro aron sad sila makabangon, aron sad sila makabuhat, no? Ang ayang buhaton nila. Sa kinatibukan, Bishop, pila gidra imo ang mga chaplain sa Ang sa katibukan, apil na ang mga retired, mga 150 lang ni. Ang tibok Pilipinas, 150. Retired ana mga around 30. No? So 120 kuwang no kuwang Favorable ba ka, Bishop, na kinahanglan na dunay orasyon imperata alang sa sunod-sunod nga killings kung hiniusang pag-ampo alang ang sunod-sunod killings? well kung pabor ko no pero ang atong asobispo na ang mukuan ana kay mas na siya gahom as poder na ko kasi ang asobispo dire no or it could be depende po sa obispo no
pwede po na sa obispo kung makita niya diha sa iyang lugar, sa iyang diocese ang kinahanglanon ni. On my part, no, naghimo na ko dili man to orasyon imperata, no. Ako lang gikuan sa mga camps, no, kabangan nato ampo ang mga pari, no. O lang na siyang akong kuan. So, siguro umaabot na ang panahon nga dili na gud makaya gyud sa kuan, ako nang ikuan po ng orasyon imperata rekomenda, no. Kay imperata murag atong gimanduhan ang Ginoo. Ginoo, kabangin nami. Ginoo. Dili na mo na kaya, no. Ano ba? Thank you, Bishop.